sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatang ko. Ako si Ruth. Kining maong kaagi ni sa akong igsuon. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Remember me this way. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ruth. Kani, sakto na niya akong gisulob. May kuwang. Ha? Unsa man? Sa bawa siya rin blazer. Mas nito tanahon. Kani blazer may gamita ay. Bitaw, no? Nindot kayo tanahon. Told you. Thank you kayo, ti Joxy, ha? Ikaw gyud mo, itigluwas na ako. Anything for you, my dear manghon. Love ka di ko. Love you too, te. Love, nagkuyang yan mo. What's up na, love? Ganahan kay ko sa kao nga akong nakitaan ba online. Pwede ko ni mo palitan na to? Color di. Ay, sige. Tabi na ako. Tagtoki kapin. Ha? Toki gabi? Ay, mahal ako. Branded man. Sige na, love. Ha? Sige na ba? Salik lang nila siya yung pinanggaulapin ako. Uy, sige, bilang taga-kwarta. Yes! Te Jox, wasa ka magunahon na nga gipangwartahan na kaniya? Ano nakapunta naman ko, ano? Love ko niya. Naibaw ko, ano, time. Or basin og love lang kaniya para makuha ang mga gusto niyang makuha diha nimo? Ano bang ingon anak mo ni mo sultihan, Ruth? Te, dili lang ko gusto nga masakitan ka. Please lang, te. Ayaw paila ni Tonton. Ruth! Sayod kong naka-out ron. Hala, wala ba ko makachat itonton na nga. Muad ako sa iyong boarding house. Lubat ng sugod ko. Sige lang. Maritso na lang ko dito. Ay. Hayop ka, Tonton! Ano man ka, Tonton? Joksi, niya lagi ka. Kinsa ning bayot, oy? Bayot, ha? Balider na. Ako may nagbayad, ha? Joksi, pasilo ako. Pangilis niya, Tonton! Kung ginigbalag ako, kinahanglan wa na nagbayad na nila! Joksi. Mauna na akong giingon nimo. Buwagi na to, uy. Di mo na kung kaya, Day. Sakit man tayo. Te Jokes, masakit ko magpadayon ang inyong relasyon. Mura naman sa kagdisugot nga. Padayonon ang pagbuang niya nimo, uy. Ruth. Sige, magbuwag ta. Ang basta di mo, no? Kasi magkatinuod lang. Wabiyod ko magkagusto ni mo, Joksi. Lodon magani kong mag-uban ta. Tonton. Sakto na lagi ng pagsige ni mog inom. Ayaw ka po. Sakit
Gid kinay. Ate Jokes, basig maunsa unya ka ba? Tuwa kay lamot. Mas bahay mo ganing mamatay ko para mawa na sakit. Ate Jokes. Ruth, mubalhin ako bahay. Ha? Nga naman, te? Mupahawan ako din sa ato. Gusto ko magsugod og bagong kinabuhi dito sa Manila. Kaysa nanagod ko din eh. Magsira kong hilak, may numdum ko ni Tonton. Bisag kaso ko pa doon. Gusto na akong makamove on, day. O undangan na akong pagsigig inom. Salamat ko naka-realize na gitaon ka, te Jokes. Dalipay ko para ni mo, te. So, kanyang nakalarga si Ate Joxy. Wala gid siya paramdam na ako. Pila na siya kabuhan dito sa Manila. Basin og busy na siya sa bago niyang trabaho. Og malipayo na siya sa bago niyang kinabuhi. Kimingaw naman kaayo ko niya, uy. Unta mo paramdam na siya kay para masuroy na ko siya kung asa siya napitas Manila nagpuyo. Hello, Ate Joxy. Dahil, Ruth, hindi na ko magdugay, dahil. Unsa ko nagipanulti ni mo, te? Nako'y cancer, Ruth. Unsa? Te, asa ka napita sa Manila kay nahaon ka? Salamat kinita ka. Ruth. Te, unsa may nahitabo ni mo? Ngano na ingon man kaani? Panahon na siguro na ako, day. Te, uy. Fight gid in taon, te, ha? Kung kano sa kaandam lang magbago o kinabuhi, diha na po dinoon ka na sakit. Lagi. Wagit ko'y swerte sa kinabuhi, day, Ruth. Maunti na lang kumusugot nga, magpakem. Kay magkastog-kastor. Yan, naghuman. Mamatay na kihapon. Ayaw pagsultian na. Oo, dili ta na nagpakemo na cancer-free, pero te, fight lang good. Fight lang good. Please, bisag para na lang na ako, Ate Joxy. Te, maluoy ka. Dili na ko kaya kung mawa ka. Ruth. Salamat ka ni sugot kang magpakemo, te, ha? Para ni mo, day. Di ko gustong mag-uol ka. Ganina raman ang nagsigig panawag ni mo, te. Dili lagi ni mo to bagkon. Ay, sus, kato nang nakafling-fling na ako. Isigihan kong samok. Di ko gusto mo entertain ka. Basig masakitan ako. Pero, basin di ay og tarong ng tawhana. Tubaga, te. Nga nung sige makagpanawag. Kay gibingal kay ko ni mo, Joxy. I love you. Seryoso ka? Masakit na ba ko? Magkatiman na ka na ako. O dipot ko ka, kwarta na ako. Ano ba day? Pagsulti na ako. Huwag ko planong pagutahan ka. O andam ko muulong ni mo. O magkiman ni mo. Ang tulumayo ka. Wow, kaswerte sa kong gwapang igsuon, uy. Unta di lang ni puro storya ihaday. Di na mahitabo eh. Ako ipakita ni mo nga tinudanin ning ako. Brand. Te Joxy, Joxy, ay pag-surrender ha. Hindi aran eh. Hindi ka na mabiyaan. Kapal ako. Tinak ko. Joxy, ay pag-surrender mo ni anak ko. Salamat inyong duha. Salamat inyong Ruth. Brand. Ate Joxy! Joxy! Every now and then, who understands it all? Bilib kaayo ko sa kaisog o ka-strong sa akong igsuon. Og nalipay ko nga sa higayon nga hapit na siyang mawa. Napabati na mo ni Brent ang among love dito niya.
Og mao nagpadako din kay nahibaw ko nga mausad ni gusto niyang mahitabo nga makahatag og inspirasyon sa mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao ka naman galang kaagi ni Roth nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkalahan, remember me this way. I'll make the life will just become. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipadasa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanunan. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagawalan ko niyo sa pangan nga Estela, 30 anyos, usa ka OFW. Minyo apan buwag mi sa akong bana ug wa mi anak. Itago na lang ang akong address diha sa Pilipinas. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among bahay nga iyang gibaligya sa akong bana nga wa ko mahibaw. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang kami pa. Ingon ini ang mga panghitabo. Del. Man, ayaw ron. Kadili ko safe. Mumaptuso niya ko. Kaya nga naman di ay. Mawapit na itong tuyo. Mao nagminyo ta. Nga magkaanak na ta. Dili palagi karon. Kita ka aning atong bay. Kupa kaayo. May buslot pa ang atop o. Kitang langit. Mao nga unahon sa nato ang atong bay o na ta mga anak, ha? Ako rin ang reperon lagi nga to. Ako rin bahala na. Di mani, good, uy. Di kasabot. O di lang yun ka gusto mo sabot. Ang akong gusto nga magtukod o na ta og bagong bay, usa ta mga anak. Ha? Kadugay po na. Di na ko kantos ang nataon tiloy. Ikaw gyud, lisod kay kapasabton. Ingon di ay ko nga di gyud ti ka paanaon hangtod nga makabahay ta. Unya na ta mga anak. Mauunya na ko sa muka kung safety na ko nga dili mo abdos. Laaya niya eh. Grabe maning pagpaantos mo na ako til. Buing. Ikatog na, oy. Ay, mo magyun nilabay nga habal-habal, oy. Malate na ko ano sa baho. Stella? Oh, Leslie? Ay! Dadaan pagin lagi kung ikaw lagi yun. Asa man ka, oy? Dali, dali. Sakay dili. Aw, asam ka kaihaton na lang ta ka. Garaagod ni mo. Disakyan na naman ka. Ay da. Second hand ra good, oy. Mahora may ma-afford. Pero at least may sakyanan ka na gyud. Hindi tagyod siguro ang imong kinabuhi sa. Ay sus, katas abroad ni Day, oy. Unya, need yun na akong mupalit og sakyanan para sa akong mama o papa nga mga tiguang na. Service nila akong musimba. Nya, naay gustong atuon. Kaya gipaon lang naman ako og pa-drive si Papa siyang jeep. Dugay na sab nga jeep ni driver si Papa. Maong gipa-retire na nako, oy. O, driver na lang siya ni Mama. Day kanindot no kung mo abroad sa. Dahil sa permero, di cute nindot. Lisod pag-adjust sa kaming house tala, oy.
Pero kung may pangandoy ka o may goal kas kinabuhi, mahimo ra gyud kaayo day. Makaantos ka ra. Uy, bago pa man day kuno kang naminyo. Ay, day, oy. Pero, lisura sa kinabuhi, day, ay. Aw, Pagod unsa mi man? tarong bahay. Uy, unsa man? Gusto nimong ma-abroad? Tabangan ta ka. Ha? Nakumbinsin kit ko sa akong amiga nga mo abroad. Gikagol kinig maayo sa akong bana. Apan gusto gid kaayo ko nga makabahay mi, una mi mga anak. Maong sa hinay-hinay, napatukod gid namo ang among bahay. Apan dili ingon anak kasayon. Kay pirmi man mi maglali sa akong bana. Ni-extend pa ko og laing 2 ka tuig diri sa abroad kay nagpatukod ko og babuyan an kun makauli na ko ni apon sa Pilipinas for good na. Magnegosyo na lang ko. Unya. Unsa naman sinakuwang? Lalisod mo man kunin mo. Mo man sultis panday ko nga mo'y kuwang. Kadto din gipadana ko nimo sa miaging adlaw. Dagi tilapan ra oy. Ong padadi kog dugang. Rumumaning at sa baboy. Sige magpadako. Hinahinay sa taon sa kwarta man ni. Uy, kadili ba yan lalim diri sa abroad? Digahan na ni mo yaw-yaw eh. Unsa man? Mananing at sa baboy o di na lang? Sige na lagi oy, wano na. Magpadako. Aw lagi. Pasuko ra bag pangitaan ako sa kwarta kun diin padung. Uy, susiha na, uy. Di taon na 5 ngita kwarta din is abroad, day. Mao gani. Manawag ko sa amo, magsusi ko. Akitaan ko wala si Manis siya sa buwangan. Ha? Buwangan pa? Oy, marag na buwang naman ang bala ni mo ang nagsugal sa manok. Unsa? Sige ko lang makitaan. O borang dagko ra ba kayo pinustahan? Ginoo ko. Magsusi ko bahin ani pa. Pagkasusihan ang bala ni mo. Kaya nakitaan ko ra ba sa mla nga doon ay kaangkas nga lang babae sa motor. Ha? Lingaw-lingaw ko ramang gunang pag-adto sa buwangan ko. Kaya wado ko lang lingaw diri. Mayroon na kasi mong babae. Sigurado ka? Ngawasad ni mo sudli ang pagpamabay man eh? Unsa? Siguruha lang ha. Ngawa kay laing gida nga babae sa atong bay. Kay oras nga mahibaw ko man eh. Pamahawa gid mo sa ato ha. Unsa? Ay, makauli na gid ko rong tuiga. Og excited na kaayo ko kay nahuman naman ang bay. Oh, si Papa. Hello pa. Hello, Estela. Dito ko kay sa inyo. Lahi naman ang nagbaw sa inyong bahay kay ibaligya ko rin sa inyong bana. Unsa? Akong nahibawan nga gibaligya na di ay sa akong bana ang among bay. Og ako pag inasayran, nga tuwa na kinimutipon sa iyang babay. Grabe ang akong kalagot, mao nga nakigbuwag na gyud ko niya. Ang akong mga pangutana mo kinimusunod, unang pangutana. Gibaligya sa akong bana ang among bay, nga wa man lang ko pahibaw Legal ba ang pagbaligya ni ini? Nga wa man ko mahibaw, ug wa may pagtugot og pirma nako? Ikaduhang pangutana. Ako'y nagasto sa pagpatukod sa among bay, diin natukod kini sa yuta nga nasunod sa akong bana. Nagbuwag na mi. Unsaon man namo kini sa pagbahin? Ikatulong pangutana. Mouli ay nakurong tuiga. Unsa may akong buhaton nga may lain naman kunong nagpuyo sa among bay. Ang gibaligyaan sa akong bana mo'y nagpuyo. Mapapahawa ko ba sila? Ikaupat o katapusang pangutana. Unsa may legal na akong buhaton sa mga nahimo sa akong bana diri nako. Kay gibaligya niya ang among bay nga wa man nanghid nako ug may babay pagid siya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Estela. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema sa mga kabutangan, kontrata, dokumento, no, sa ato ang mga record of birth, marriage, mga pangana, tug unsa pang mga questions ninyo din ha. Ta magduha-duha, uy, di ta mauwaw. Ipada ang inyong suwat sa suliran _ 612
@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. So ato ang letter sender karong adlaw si Estela. Si Estela, 30 years old, usa ka OFW. Minyo unya buwag na sad ni sila sa iyahang bana, wa pud sila'y anak, no? Di na to isulti ang iyahang address kay naaman ni sila issue on the property, I think katong sa balay sa iyahang bana. Nya wa man siya nakibawong na baligya na di ay ang ilahang balay. Ang iyang nasayran naanam na ilaing babay ni tipo na dito, no? So medyo nawani siya during the pita. So una niyang pangutana, gibaligya sa kung bana ang among balay nga wa man lang ko pahibaw legal ba ang pagbaligya niini nga wala man ko mahibaw ug wala may pagtugot og pirma nako. I will assume, Estela, nga ang kaning balay ninyo, yuta og balay, nakapangan ninyong duha. Even if wala, debawng pag natukod na nga minyo na mo, di gyud na niya unta mabaligya nga way pagtugot og pirma nimo. So, wa kay ko kabaw giunsa gyud niya pagbaligyag maniobra ang mga dokumentong papilis nga nabaligya man niya apan pwede gyud na nimo ma-question ang iyang pagbaligya tungod kay kanang balay ug yuta conjugal or part man na siya sa absolute community of property diin kamong duhang managtiayon banag asawa ang nanag-iya ana. Unya kung mobaligya tag yuta kinahanglan man kung kinsay tag iya mauwi mo baligya. Nya kung duha mo kabuok sama nimo banag asawa dapat kamong duha gyud ang mopaligya anang yutaa. So wa kay ko kita kung giunsa pag maniobra ang papilis whether giforge or why consent nimo. In both ways dili gyud valid ang pagbaligya. Ikaduhang pangutana, ako'y nagasto sa pagpatukod sa among balay. Di natukod kini sa yuta nga nasunod sa akong bana. Nagbuwag nami. Unsaon man namo kini pagbahin. We have to check on the nature of the property. Kanus-a man ninyo na niya na napanunod sa katungwa pa mo na minyo or minyo na mo. But ang balay manggud ana conjugal gyud na siya. So kamo gyud duha pero even then ang consent ana dili gyud pud pwede nga dili niya di gyud pwede nga dili ka maka-consent or makahatag sa imuhang pagtugot sa pagbaligya anang yuta. Okay? Saan ninyo pagbahin ang inyong mga yuta? Of course, you'll have to agree, no? You'll have to come up with an agreement. Katulong pangutana, muuli ay nakurong tuiga. Unsa man akong buhaton nga may lain na kunong nagpuyo sa among balay. Ang gibaligyaan sa ako ang bana. Mapapahawa ba ko nila? Well, for the meantime, kay naaman sa giingon good nga presumption, no, of the regularity of the document unless atong questionon ug pa-declare as null and void, no? Kay labi na kung good faith or innocent purchaser ang katong nipalitan ng yutaa, di gud pud nato sila basta-basta mapapahawa. Kinahanglan gyud ta og annulment of sale og reconveyance of property, meaning to say ang deed of sale atong ipadeklarar nga null and void, sablara nga walay pagbaligya sa yuta. Kunya reconvey meaning to say kung na-transfer na ang registration sa yuta, ibalik na dito sa karaan nga registration o rehistro or kinsa ang original nga tag-iya before pa siya nabaligya. Mo na reconvey, iuli, ibalik. So mo na siya. So dili po da basta-basta ha. So moagi sa gyud saktong proseso. Korte gyud ni unfortunately. Ikaw pa tug katapusang pangutana unsa may legal na kung buhaton sa mga nahimo sa ako ang bana nako kay gibaligya niyang among balay nga wala mananghid nako ug may babay pa siya. Okay. Kung naani siya babay nga nagpuyo na ni sila together as husband and wife basin pwede ta makakiha og concubinage. Kabahin sa iyang pagbaligya sa imong yuta katong akong giingon nimo padeg annulment of sale and reconveyance of property pero ang ako pong pangutana giunsa man ni kay wa ko kita sa suwat manggod giunsa ni niya pagbaligya. Kung ang pagbaligya niya giforge niya ang imuhang pirma pwede pagitang mukiha niya forgery or falsification of documents, no? Aside atong kaso nga i-annul na to ang sale due to fraud. Pero kaning butang nga kinahanglan gyud og serbisyo sa abogado. Unya ipakita og ipatrace nato og klaro kung unsa gyud status sa property. Is it part of the exclusive property si imuhang bana ang yuta o unsa po'y status sad sa balay? Conjugal ba or part ba siya sa absolute community of property? Para ma-determine gyud nato unsa gyud ang imuhang katungod over the property. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod
hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa Kiniyang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imong nino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Cheryl, ginaingon, nganong doon na may tao nga muguba sa magtiayon nga malipayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw si Jomar ang i-apply kahapon? Yes, sir. Sige, dawat na ka sa massage parlor. Salamat kayo, sir. Makasugod ka na ugma, Jomar. Ugma na dayon. Lagi na, sure? Hala, swerte kini akong gimabtos, Jomar. Mao gyud. Ang sa orasay mong duty? Matagabi imon. Hala. Nga naman, sure? Ako rin ang usa din ni sabay kada gabi eh. Mauli magud ko, pero mga alas 12 na sa gabi. Oh, magpauban lang ko sa akong manghuit kung mo duty ka, Jomar. Okay, sige. Mas labing maayo, Cheryl. Madam, saan ta, madam? Pangitaragog massage parlor kanang nindot ug maayong mga masahista. Kaya gusto kong magpa-whole body massage and point. Mo ba? Nako'y kailangan sa ista, madam. Naunsa Pero ambot ka kung di duty ba karon to siya? Mura magnagsige kakot nga po. Maglain mong kabuhit ani mo. Maayo ko massage, madam. Di ay. Massage ko manggali akong gugulingon. Kapoy na bisyuha. Daan sa nga na to imong kaila. Kwan, Laryo. Hilaryo. Nya, lari ang angga, pero kasi karam sang pit niya. Laryo man, Laryo. Kun mao. Dad ako sa massage parlor nga naa ka na si Lario. Maayo lagi ang takong naaro to siya, madam, kay maayo kito siya mabasahi, oy, pastilan. So, ayan na to kadto yung point. Sige na. Yes, madam! Bago ka rin ni Bay? Oo, Bay. Ako din si Jomar. Ako sad si Larry. But you can call me Lario. Dugay na ka din eh, Bay Laryo? Magduha na ka tuig. Wow! Daghan na ka customers. Daghan, pero mao sa lagi. Magduhan og panganhino. Og pamasahe. Og di na ko makaya eh. Grabe. Bay. Kung doon na kayo mga suki ba, o dili mo makaya, ako ihatag nila, Bi. Sige, Bay. Okay. Way blima. Madam ko mauna ang message parlor. Katawanan, Poy. Kakatawanan. Ikaw sa niya, mga tara ko information table. Kung ni duty, wato ako amigos Laryo. Jomar, dali. Sir? Busy pa Lario itong message parlor. Ikurando ni Madam Connie.
Sige, sir. Thank you. Higda na yan, Madam Connie. Usod ang masahista nga si Jomar. Mas tiguang pa din ako ang ilang manager din. May kay nakatrabaho pa ka, sir. Out sa mo, di si Lario nga gingong empoy. Gidawat taon ko senior isin naman ko. Nga may gihandol, Madam God. Pero makarecommend ko sa mo handle nila tonight kay may bag-o ni siya nga mo, dinhi. Huwag maing siya mong basahi. Ay, okay na message lang. po. Mao ba? Okay na lang kay ganahan gid ko karon nga magpa-massage. Okay, Madam Connie. Ako na pahiyos Jomar, ha? Hello, madam. Sorry kay kay dadugay ko. Kay nag-ready pa ko sa mga towel nag-steam. Okay na ka? Ready na ka, madam, kay master na kong masahin mo? Just call me Connie. Sige na, pag-start na. Gusto madam hard o soft? Connie, sige. Sige, ay napagsigig, ma'am. Connie na lang yun kay maramag mas matiguang kung paminawon anang ma'am. Sige, ka na. Ka na. Matod na empoy nga akong driver nga maayo ko nang mumasahe si Lario. Pero feeling na ako mas nindot ka kay gan kagkamot. Maramag magbalik-balik ko gani din. Day! Dako kay kong nadang kwarta, day. Mao pa? Dako agad ni mong tip. 3K? Unang gabi pa lang ganin ako, day, Cheryl. Doon na nakuyon ako sa pagmasahe. Babae, lalaki. Babae. Oh. Oops, ay pagselos. Kay girls na. So? Girls. Gurang ba, gurang. Bisa gurang. Babae, magyapon na, Jomar. Nagselos ba yung buntit? Kasi baya kung makauyab kag tiguang, ha? Pwede buyag. Siyempre buyag. Si Connie, murang rag edad ni mama na ko, isa mo kay. Yan, nagkuni na lagi ka niya. Alangan, kaya di man siya magpatawag kong madam. Dili pud, ma'am. Connie ra. Kaya dili siya musamot katiguang. Si Madam Connie di ang nahandulan ni mo, Bay Jomar? Muna gingon sa kong amigo nga si Impoy. Nga iyang amo nga gidaan niya sa massage parlor nga akong gitabuan. Kinsa man na si Impoy Bailario? Driver siya anang Madam Connie, Bay Jomar. Sir, telepon. Good evening, sir. Oh, shit, eh? Kailan ko di mo ito, no? Kailan ka blaka, sir. Kailan ko di mo. Ngutana mo. Impoy. Ang sato, Poy? Ay, duty mo rin si Jomar, sir, no? Uy, di off niya, pero naa si Lario. Bakante pa siya. Bida, Jomar, may request ni Madam Connie, sir. Maba? Uy, di off niya rin na Impoy, ay. Mau ba? Sir, mahimo, ngutana ko sa bahay, Jomar. Ako tong driver ni Bambay. Madam Connie ba? Ako to. Nakahinundon ako ni mo, bay. Nung say ato nga, nianhiman ka sa akong payag. Ay, excuse me, ba? Gusto mo sa Madam Connie taon, pa home service taon siya ba? Okay ba kuno mo home service, bay? Okay ba kuno ka na? Asa, kadiyot siya bay, ha? Kay, malaki kong commander, kung sugot ba siya. Day, Cheryl! Day! Nga naman. Ay, nada kay bisita? Ay, hapon diha, ma'am. Si Impoy ang driver ni Connie. Ni siya day kay magpa-home service ang iyang amo. Musugot ka, day, Cheryl? Ma'am. Come here. Sud sa akong kwarto, Chom. Nagpa-home service ko nimo kay gusto na kong masolot ka.
Connie. Siya ba ya? May action biyag lihay. Pero man na, naikabanan ako. Docs, ha? Sige na. Start nag-massage na ako, chom. Kamaro kita ni Madam ko ni ako ajo ko nania ni ada. Kibo nga gusto sa Juma ni ada. Maro gyud kayo na. Oh, pak. To na. Yay galain makuno na hubok sa nang. Ano sa Madam? Migo na tiguang, bahala na tiguang. Gilokat ka, Connie? Ambot pa, chom. Basta imo nang ipadagan ng imong kamot sa akong kilid. Agilo ka, ay, Aka na, chom. Ay. Hinayo na lang ako, Connie, ha? Kini? Okay rin, eh? Pero Kini? mas okay kung... Ikaw di ay si Connie? Uwa din ni si Jomar, ma'am. Nahipaw ko. Doon ako ihatag ni mo, Cheryl. Dawat? Kwarta? 100K ang sod ni Annie Envelope. Imo na ka na. Og ako na ang imong bana. Si Jomar. Di na ko ibalik yung akong bana, Connie. Oh, really? Kuhang pa pa ang 100K? Ako nang punan. Di ka maka-afford sa akong bana. Oh, come on, Cheryl. Practical na lang. Mas importante ni mo ang kwarta kaysa sa imong bana, dili pa? Sulti na lang goods tinuod. Connie? Niya ka sabay? Jomar, papahawaan ang tiguang nga karon gidayon. O kuhaa imong kwarta, Connie, kay wa mi magkinahanglan, anak. Connie? Sa kini? Gusto kong maako ka, Jomar. Bugti ni anang 100K. Pasaliw ako, Connie. Mahal na ko ang akong asawa. Ug mahimo ba? Ayaw guba nga mong panagdiayon. Malipayon kami. Wa mi magkinahanglan og daghang kwarta. Oh, Jomar ni sakit ang akong tiyan. Jomar! Dugo! Dato na sa ospital, Cheryl! Salamat na lang kay normal rang akong pagpanganak. Nakadahay ko ni Jomar nga wasi magpada sa kwarta ni Connie. Not for sale ang akong bana kay love na mo ang usap-usap. Mao katumang sama ang kaagi ni Cheryl. Dinhining tulumanon. What's the style? Not for sale ang bana style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.